Hapsay ug malinawon ang gipahigayon nga One Ascenso Misamis Occidental Qualifying Games din ang Osamis City mao'y host. Niadtong adlang Huwebes gipahigayon ang simultaneous welcome program sa matag billeting quarter sa upat ka dibisyon sa Misamis Occidental. Mga alas 3 ang takna sa hapon. Kagahapong adlaw formal nga gisugdan ang mga games gawa sa Osamis City National High School nga naa gipahigayon ang mga dula na himo usab nga binyo ang mga basketball court sa Barangay Carmen Annex, Barangay Malawang, Barangay Aguada. Ang uban nga mga dula ang didto kini gihimo sa Tangub City ug sa Oroquita City. Sa interview ni Schools Division Superintendent Lorena Serrano sa Osamis City Division, hapsay og malinawon ang pagpahigayon sa mga dula ug walay negative nga ilang nadawat. Ug nang hinaot siya nga unta hangtod mahuman karong adlaw mahimong malampuson din karong adlaw ang championship games sa tanan nga dula. Karong adlaw gisugdan nato atong mga dula. So ang atong dula sa qualifying games schedule nato within 2 days lang gyud siya aron wala tay disruption of classes nga mahimo nga mahitabo. So Friday and then Saturday. So kung imong kwintahon, Friday ra gyud ang ilang arrival kagahapon maoray ato ang nagamit nga school days para sa aning qualifying games nato para sa preparation sa NMRA. Ang kaluoy sa Ginoo, wala man pud tay na dawat nga mga negative nga mga panghitabo. Si Ma'am Lorena Serrano, SDS Osamis City Division. Ang mugawas nga mahimong mananaog ni ining gipahigayon nga kompetisyon ipailawom sa pagbansay-bansay agi og pagpangandam para sa Palarong Pampok 2026 nga adto kini pagahimoon sa probinsya sa Bukidnon karong bulan sa Marso. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, Dubuliko 5 Dudong Barkamento, muduyog sa ka-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Tanag, Sarakbayan.